Unsa ni nga relasyon? Legal, uy. So maguyab. Oo, maguyab. Wala ka ng pugsan? Sa pagkakaroon, wala naman, pero wala ra. Pila na ka tuig? 3 years na. Sana all. Yeah, ha? Oh. Ay sayo. Ano sa imo pila di ay? At sa 3 years. Unsay ginabuhat sa usa ka relasyon para mulungtad siya og 3 years? Wala gabulag. Malamang. Usa na sa mga rason yan nung mudugay ang usa ka relasyon. Pero aside na dili magbulag. Sinabtanay lang. Depende, og maldita ko, wala siya imik. Mong ginasabot iyang pagkamalita? Sa buto na lang jud gawa man kay choice. Gipanguyaban man nimo siya. Ay, tinuod. Yung ko gulay choice kay gipugos mong gugo. At least ningon ka kay imo. Imo mang choice siya. So wala jud kay choice kay imo siyang choice. Kita man ang ni for sure sa ila. So ato na lang jud panindigan. Tinuod. Kaya ning asa day mo naghibalag. Sa church ra pod na mo. Churchmate. Hantod asa ni nga relasyon? Hangtod mapulan pero dili ra mapulan. Panindigan naman nato. So Ginoo na yung nakabalo ana. Kung asa ni mabutang. Lord, asa ni mabutang? Ikaw? Depende gihapon kung asa taman ng pasensya. Depende lang sa sitwasyon, makabalugon sa ugma. Okay, atong balon ugma ha. Balikan tamo. Balik na mi dire, narorasa gyapon. Mensahe sa uban or hatag kag murag advice ba or tip sa uban para mulungtad ang relasyon nila susama sa inyo ha. Number 1 is sinabtanay lang jud. Lower your pride. Isog ang usa. Mas isog ang usa. Oh, dapat. Ay, Kanang paubos ang usa. paubos ang usa, syempre. Ampo ra mo nga magdugay mo. Namoy kwan ba namoy specific goal sa inyong relasyon. Pagtuo sa Ginoo nga unta kamo na magkadayon. Mensahe na lang sa usag-usa. Naalang ko per me, whether unsa man galing ang sitwasyon, if unsa man galing akong ikatabang, always ra kong naanimo, hopefully mas magdugay pa and hopefully mauna. Pohon. Tubaga. Sa ganito pangutana. Dili pangutana mensahe. Nung na may mga problema mga abot sa atong ginabuhi, ampo ra ta sa Ginoo. Hato na nato ang tanan nga mag-work pa nga aton nga relasyon. Salig ra sa matag usa. Go fight win.